Miingon si Moses sa mga Israelita, gipili sa Ginoo si Bezalel, anak ni Uri, nga anak ni Hur, sa banay ni Huda. Gihatagan siya sa Dios ug kaalam sa pagbuhat sa tanang matang sa buhat sa pagpatahom, sa paghimo og mga maanindot nga mga plano ug paghimo niini ginamit ang bulawan, plata ug tumbaga, paghimog mga alahas, pagkulit og kahoy, ug tanang matang sa buhat sa pagpatahom. Si Bezalel ug si Oholiab, ag anak ni Ahisamak sa banay ni Dan, gihatagan sa Ginoo og katakos sa pagtudlo sa uban sa ilang mga buluhaton. Gihatagan sila niya og igong katakos sa paghimo sa tanang matang sa buhat nga himuon sa magkukulit, magdidibuho, maghahabol sa pinong lino, sa asul, sa dagtong pula sa pula nga dilana, ug sa uban pang tanapton. Makahimo sila sa tanang matang sa buhat ug batid mudibuho. Okay, mayong buntag, mayong adlaw sa Ginoo. Aniyan usab ang atong tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Okay, sa gihapon ng inyong makauban, mo gihapon ng inyong sulugon sa maong tulumanon, Silbert Dondohiano, Senior alias Beredas. Magkauban nato o gihapon ang atong kasama sa technical side. Si kasamang tax, no? Kasamang tax, Expedito Ilumba. Maayong buntag o maayong adlaw sa Ginoo kanimo. Si kasamang Dani, dili sa gihapon nato makauban karon kay padayon pa ang pagpaalim, no? Sa samad sa operasyon, no? Ni kasamang Dani. Sige po, no? Ako na naghangyo kaninyo nga ipadayon ng inyong pag-ampo, no? Alang sa pagpadali sa kaiyuhan, no? Sa giambin o diha na sa pagpaalim, no? Sa samad sa operasyon ni kasamang Dani, no? Ang atong kasama sa technical side. Kasamang Dan og nagpaminaw kakaron. Maayong buntag og maayong adlaw sa Ginoo kanimo uban na sa imong pamilya. Ang atong mga kasama sa Fans Club nga pinanguluhan ni Nanay Corazon Balansag. Maayong buntag o maayong adlaw sa Ginoo kaninyong tanan. Ang atong dili gyud malimtan nga contributor sa RMN Dipolog ang atong Nanay Bibitano, maayong buntag o maayong adlaw sa Ginoo kanimo og sa imong pamilya. Sa atong amahan dinhi sa istasyon, kasamang Edgar Dagumo, uban na nila ni Marde, Roger Monera,
Elaine o bag-ong higala na to kauban nila si kasamang Mark. Maayong buntag o maayong adlaw sa Ginoo kininyo mga kasama. Okay, kitong sa Liloy nga bago ra pong na himama na to sa Facebook. Nalimot ko sa ngaan. Gigdali-daliwa ko ka-open po sa Facebook. Nga itong kasama diha sa Liloy. Orag si Ma'am Cueva siguro to. Nalimot ko sa first name. Dayon diha sa Rizal, si Marlon. Si Marlon Paalisbo. Dayon ako na lang pong i-appeal ang bagong nahigala na to nga Pilipino nga ato nagtrabaho sa South Korea. Si Ner Empinado nga kanunay nga sunod sa atong tulumanon diha sa YouTube. Og si Michael, no? Nga ingon si Michael nga dili ko no siya kalimtan pasaylo ako kasamang Michael sa to apelyido ko sa nalimot ko. Pasaylo wa ko kaugab sa Facebook kay nagdali na ko pag ani sa istasyon. Og si Bro Emmy diha sa Negros na kay gitext basin ako ning mahisgutan no kung di ta magkabsan sa panahon kining imong gipamalihog sa atong tilumanon. Og katong katong nasa Facebook gyapon nga nagduna siya gustong ipatuki. Impartial ako naman ni isgutan si Maging Domingo but tingali dili ko mo pasalig basig malimo ta pud ko magkabsan tas panahon. Dito na sa tumoy dapit no atong hisgutan no, sa atong tulumanon karon. Sa tanang nagpaminaw no kay di man gyud ako mainumduman tanan sa ako mga higala mga kauban po sa Catholic Faith Defenders nga doon na tulumanon kadong gabi no. Sugdan niya itong July 2 doon na naibalik na ang programa sa Catholic Faith Defenders Group yun no. Human sa tulumanon sa atong mga higalang Seventh-day Adventist no 7 to 8 man ang ilaa. Pagkahuman ang ato na pong mga kauban sa Catholic Faith Defenders pinaguluhan ni Father Ramil Corong no ang atong advisor sa Catholic Faith Defenders na usa ka pari og nagpaminaw kadre maayong buntag o maayong adlaw sa Ginoo kinimo. Okay, no, sa pagsugod ngayon, by the way, nalimdan ako no, ang atong pizza karon, pizza 16 sa bulan sa Hulyo, tuig 2017. Ang ato po rin mga nalimdan ako, itong mga higala sa gawa, si kasamang Rodrigo o si Rinaldo o uban na ni Gion, no? Ang atong silingan diri sa istasyon, ato sab nga higala o kasama. Maayong buntag o maayong adlaw sa Ginoo kininyo. Okay, atong pizza karon, pizza 16 sa bulan sa Hulyo, tuig 2017. Okay, no, mga tinahod nga tigpaminaw. Atong gibasa ang Exodo Kapitulo 35, tudling 30, hangtod sa 35. Kay diri ta manukad karon sa atong tema nga akong gisaad kaninyo nga akong ipadayon. Kining mahitungod sa mga iconography, mga sacred images sa simbahan ng Katoliko nga hangtod karon. Daghan paghihapon ang nangalibog og dili kadawat niini kay kini kuno mga butanga mga idolos kon mga Dios-Dios. Hinoon, daghan na ang mga igsuon nato ang nahayagan o naliwanagan ani nga maong issue mao nang gani daghan kanila na malik na pud sa Katoliko. Sa Luon Bohol na pipila ka pamilya dito nga nibalik na sa tinuho ang Katoliko human ni adtong debate ni
ni Father Darwin Gitgano, no? O ni Ramil Parba sa Iglesia ni Cristo. Nasaksihan mo ginako ang picture nga gipost diya sa Facebook ni Father Darwin. Ubay-ubay na ang nahiyagan og namalik sila sa atong pagtuong Katoliko. Apan daghan paghapon ang wa mahayagi mao nang dili gyud nato undangan ni nga tema sa pagbalik-balik. Bahala nagkamong nagpaminaw ron mga suking nagpaminaw karon nga gipulan na ni ining tupika. Pero maningkamot ko nga ibahon, no? Lainon akong style parang dili mo magrabihan gyud sa pagkaboring. Okay, no? Atong gibasa pag-una ang Exodo 35, tudling 30 hangtod sa 35. Nga atong basa ni tungod kay naa man gud diri makatunan o mapahinumduman ta kung nagbasa tag Biblia o nya nalimot lang. Naa diri pamatuod nga ang atong tinuhuang Katoliko wala masayop kung kita nagbuhat man og mga imahen o mga dibulto. Nga naman, kay kining kaalam sa paghimo og mga dibulto, mga larawan, ganang pagkulit o pagdibuho, kaalaman ning gikan sa Dios. Gikan sa Dios, no? So kay kaalaman nga gikan sa Dios, dili gyud daotan ang paghimo niana. Gani ebidensya na nga ang Katoliko gagamit gyud sa kaalam nga gihatag sa Dios. Kay nalimot ko sa sitas diya sa Book of Acts, ang kanang mga butang nga atong makita sa masabuan, adlaw, bituon, tanan-tanan nga makita diri sa kalibutan. Makita, sama sa larawan ba makita. Kaya na nagdimaan nga naa gyud ang Dios. Pinagis mga butang makita kay dili man na siya maggama o way kabuhat niya na, no? Supak sa mayong panghuna-huna pangisip atong alimpatakan nga kalita nagtungha na sa kabutang nya ulay creator, no? Ulay magbubuhat, no? Niya umingon ka nga naay gabuhat niya di po na tao kay magkahimo bagong tao bulan himo bagong adlaw dili. Ang kina ang gahimo ana tawgon yun na natog labaw sing tanan ang Dios. Kana pong paghimog mga dibulto o imahen nagtimaan po na nga kitang mga Katoliko atong gipakita ang himaya sa Dios. Pinagis mga butang atong gihimo, no? Pinagis atong talent nga gihatag sa Ginoo. O dili lang ko maapil anak. Yo, di ko kibaw mo drawing, bisag drawing lang gani. Kay tapulan po ko mag-practice, no? Lahi po nga akong kabuagan po nga gipraktisan. Pero naagi yung mga tao nga mo na ilang talent nga mantigo mo kulit mo dibuho mo na ilang gigamit. Okay lamang doon naman good po instruction ng Ginoo ani nga kung magbuhat gitag mga dibulto ay iuha lang po ninyo na gamit ay lang po mo pagpatakaan na gamit. Kaya na bang ipakadiyos na ninyo, no?
Ayaw lang ninyo ipaka-Diyos, pero pag gama, wa ko'y question na. Muna pagtulod ang Katoliko. Dili daw tanong paghimog di bulto basta by the correct use of it. Ang insakto nga paggamit sa di bulto, wa gyud na gidili sa Dios. In fact, ang Dios mo'y unang naghimo og larawan, okay, kanang tao dagway man na sa Dios. Diba? Buhaton na to ang tao sama sa atong larawan o dagway. Nasa Genesis 1:26. Pero ang dagway noon nga gipasubot diri wala ni siya kayong tumbok yun sa physical kundi sa kuani sa kanang dignidad nga ang pinakalabaw nga dignidad nga sa mga binuhat diri sa kalibutan mao ang tao, no? Dili ang mga hayop o usa pa mga butang. Ang tao mo igama sama sa dignidad sa Dios nga o sa manang dignidad sa Dios kana bang mo urul, muduma. Nga ang tao mo may gipaduma diri sa kalibutan, di ba? Muna nga gipakasama sa Dios ang tao. Pero dili pakasama nga Dios na por nga way sinugdanan ni katapusan. Gibaambit lang ta sa dignidad sa Dios. Para sa nang kung magbinuutan ta, mabalaan ta. Magkaambit ta sa kabalaan sa Dios. Okay, kanarag yung by the wrong use of it mo na gibawal sa Ginoo. Mao bitaw nga sa dihang sa Decalogue sa napulo ka sugo. Sa wala pa hisgutin ng mga larawan og ribulto no nga gibawal ang pagyukbo. Gipasiunhan gyud nag bersikulo 3 nga kana mo'y dili kayo i-emphasize sa ato mga igsuong mga nahimuwag. Kana bang unsa may naa sa bersikulo 3 nga dili nila i-appeal og sumada ba? Lisod ba gunig dili na to i-appeal nag sumada kay ma-INC ma-incomplete gyud atong pagsabot. Kay og 4 og 5 igo ra mga late diha nga dili magbuhat og larawan bisan unsa din sa 5 dili mo yukbo. So kung kana ara may basahon makaingon yun din ng taong naminaw sakto gyud ng mga dili katoliko nga sayop din ng pagluhod-luhod sa mga katoliko di bulto. O kana lang bersikulo ha pero kinahanglan ang konteksto. Kay kung dili nimo kuhaon ang konteksto, naunsa na po ito mga bersikulo uban sa Biblia nga ang Diyos gapahimog di bulto. No, ato po rin ang isalikway nga ama na sa Biblia. O, Exodo 25:17 hangtod sa 22, si Moses gisugo sa Dios sa pagpahimo og duha ka di bulto sa dagway sa kiruben. Anghel pa ng kiruben, di ba? Mana kay dia sa atong katedral, dis di pulog. Na mga kiruben dia sa kilid pa lang, bungbong, di ba? Sa ibabaw. Ang pattern na, biblical na. Ang Diyos gapahimog di bulto, gapahimog alig di bultos bitin na. Na numeros 21:4 hangtod 9. Pero gipaka Diyos mas mga tao mo nang na suko ra pud ang Dios mo nang gipaguba pero wala gidili niya ang paghimo kay siya man gid gasugo. Iya lang gidili kung kanang ipaka Dios. Iapil lang bersikulo 3 og sumada. Klaro man ang bersikulo 3, ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. Ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. Then mo na din to di bulto dili ipahimo dili kamuyokbo. Sumadahon ng tulo ka bersikulo. Bot pasabot dautan o bawal o sayop ang paghimog larawan o ribulto kung ipaka Dios. Kanang kupintensyaanan na to ang Dios ba? Nga usa. Kaya ako, pananglit, na ako'y higala, namo ko higala ang butan yung kasi ngatanan. Yang kauban ako sa Catholic Faith Defender, si Nicolay Lucenius, no? Di lang unta mabuyagan. Okay, basig mausop. Okay. Akong tanong yun ni Brother Nicolay Santos yun. Oo. Unang, kahuna-una ko nga buhatan po ni si Nicolay o dibulto. Okay, balaan naman nila kong tanaw. Unya akong buhatan ako si Nicolay og dibulto kay naa naman si picture, no. Akong pabuhatan og na artist diha nga may mukulit niya pabuhatan ako og dibulto. Then akong himuong Dios ng dibulto ni Nicolay. Kana bawal na, di gina pwede. Kay dili pwede kompetensya ng Dios sa langit. Pero kung picturean ako si Nicolay o buhatan ako siyang imahen o ribulto para lang ako siyang pasidunggan.
Para lang inig kakita na ko sa larawan ni Nikolay kanunay kong mapahinumduman sa mga maayong buhat ni Nikolay. Maayo na. Muna'y barugan ng Katoliko. By the right use of the images, maayo na. But by the wrong use of it, makadaot po. Pero sa rigod aning Biblia, kining Biblia maayo kung gamiton sa insakto, no? Kung sabton authoritatively dili privately, no? Unsa man ang interpretation nga authoritatively, kana bang magsunod kas protocol ba nga kung kinsa tong unang gitahasan ni Kristo mao tong mga apostol o kinsa pud ang gitahasan sa mga apostol, dunay succession of authority ba pag-interpret aning Biblia, dili kay bisag kinsa lang. Kanang private interpretation basta bisan kinsa gali mo interpret aning Biblia kasag gyud na. Bahin-bahin yun. Mo bitaw na daghan ng relihiyon, agyan ng private interpretation. Dili authoritative. Ang klaro mo ng Proverbio 3.5. Ayaw ninyo sabta sa inyong kinaugalingon. Private. Private interpretation. Kining kasulatan. Dayon sa kanang mga tagna po diha, mga prophecy sa 2 Pedro 1.20. Naging Pedro atong unang Santo Papa. Ayaw gininyo sabta sa kinaugalingon yung pagsabot. Ayaw gininyo sabta kinaugalingong pagsabot niya. Di man yun, daghan man yung rebelde ana si Ellen White, usana. Noon mo nang kahimo po sige iyang pundok, pas ilawa ko, no, Seventh-day Adventist. Naitagna-tagna si Ellen White. Yang una pag yun ato, kato si Miller, katong Millerites movement, dito man na sila unang nasakop, no, kay ang pamilya ni Ellen White yun, Protestant Methodist. Dahil na-influence sila sa grupo ni Miller, no? Katong gitawag baga Millerites nga. Si Miller nagtagna-tagna po. Wa po matuman. Nangabugnaw yung mga sakop po. Nanghimo po si Ellen White to kaya tagna-tagna po siya. Magana yung libro, ana. Okay. Interpreting the Bible privately, bawal lagi na. Kaya magkapabahin-bahin na to. Okay, kini ako makasigurado manggug ko nga when it comes to authoritative interpretation gihuptan na nas mga obispo. Obispong Katoliko ako gyung klarohon nga naman kay kining ordination gud sa mga obispo gikan jud sa mga apostol. Di ba kay naa man gud sa Roma 10:15 unsa man kuno pagwali pagsangyaw kung wala ka gi-authorize ato pa wa ka gipadala, no? Roma 10:15 importante kay na unsa nimo pagwali kung wa ka gi-sent gipadala. Unya unsa man ang pagpadala pag-authorize tan-aw na to sa Biblia giunsa pag-authorize sa mga apostol ang ilang mga successor. Ordination kanang laying of hands pagpandong sa kamot. Nya unsa mang ordination ron sa mga relihiyon nga na connect gyud sa ordination nga gihimo sa mga apostol. Only the Roman Catholic Church. Ngano man? 33 AD guni. Nya na mohatag ko ninyo tulo ka obispong Katoliko nga ang duha disipulo ni San Juan, ang usa disipulo ni San Juan. Kinsa man si Obispo Ignacio, no? Disipulo ni San Juan. Then ikaduha si Obispo Policarpo, disipulo gyapon ni San Juan. Then ikato si Obispo Ireneo, although si Ireneo dili siya direct yo disciple sa apostol. Disciple lang siya ni Polycarp. Nya kasi Polycarp disciple man siya ni John, mao nang kasaligan gyapon si Ireneo o Bishop Ireneo. Puros man nga obispo Katoliko. Una maklaro na ito nga kining ordination sa ato mga obispo mo ni klarong authoritative, dili private. Kanang private gani, palit lang kag Biblia diyan. Unsa imong nasabtan, maingon ning kag sayop Katoliko ako minsakto, mo ni private. Nganong ato mang kupintinsyaan ng authority sa mga obispo nga klaro man ang succession kana lang listahan sa pagka-executive minister o prime minister gikan ni Pedro hangtod sa atong present Pope Francis. Katoliko ra may makahatag og listahan ana. Di ba? Ang ubang relihiyon isla ka hatag og listahan na. O ang Iglesia ni Cristo makahatag bag listahan ni nana gikan ni Pedro nga lahi man ang ilang gihimong unang leader si Felix Manalo man. Dili mas Pedro. Awan ang listahan sa Iglesia ni Cristo pasiluwa lang gyud ko pero kinahanglan ako ning ibutyag. Kaya agyan ang daghan kay nga saag. O tanawon ang listahan sa Iglesia ni Cristo Manalo. Kinsa may unang executive nila? Felix Manalo kay siyampoy sukod gud ana. Dahil pagkamatay ni Felix Manalo, kinsay napuli si Iranyo, iyang anak.
Pagkamatay ni Eranio, isa ni Puli, ang anak na po si Eduardo, kanang President Executive Minister ron. Mo na ilang listahan, Felix Manalo, Eranio, then Eduardo. Pero, mo ba na ang insaktong listahan? Dili ang insaktong listahan, kinahanglan magsugod ni Pedro. Ano man kasi Pedro may unang gitugyanan sa mga yawis gingharian sa langit. Keys of the kingdom, simbolo o nagsimbolo sa authority sa pagmando. Yang katong taliabot ng pagkayab yun ni Kristo, katong human siya mabanhaw nga musaka na siya sa langit, dito na gyud giklaro na gyud gitahasa na gyud Pedro nga siya may muduma. Sa diyang giingnan siya, Pedro, ati man na ang ako mga nating karnero. Pedro, ati man na ako mga karnero. Pedro, ati man na ako mga karnero. Ang trabaho ni Kristo iyang gipabuhat ni Pedro. So klaro nga ang gipahimong labaw si Pedro. So ang posisyon ni Pedro mo yatong tutukan. Tutukan na to. Kinsa may nakasunod aning katungdanan ni Pedro pagka-martir niya dito sa Roma, pagkamatay niya. Tana mo'y tutukan na to. Kaya naaman sa buhat 1:20 kung ang katungdanan gani mabakante, dunay mo puli. Kay aron dili mawala ng gingharian, kingdom, organisasyon. Nabitaw atong presidente, ilisdan man na to og mawala na ang usa ka presidente, no? Okay, doon naging succession of power, authority. Inanglan doon na maging mangulo nga magkita. Oh, unsa man, no? Nya, kanang ubang nga tinuhuan ron kay lahi may imo nilang listahan. Maadto ka sa kanang nas Davao ron, amigo gali sa atong presidente, si Apollo Kibuloy. Oh. O siya po'y unang nanguha na. Oh. Niyawa pa noon siya puli kay buhi pa man siya. Oh. O dayon asa man diri sa anita sa Mormons na po na sila succession, no? Nga kinsay bago nila. Sa saksi niyo ba nanapod si Charles T. Russell murag na napulipod sa iyang role, no? Nalimot lago kinsa to. Maghimo man tag kaugalingong listahan. Unang mabahin-bahin ta, mawala nang giingon diha sa Biblia nga giingon ni Kristo nga usa ka panunubos sa usa ka magbalantay sa to pa usa ka leader. Nga okay lang maghimo tag leader kung panggobyerno kay lahi man po na lahi man ang church ug kanang gobyerno. Ug pwede ra pod maghimo tag leader nga pananglit si FD, maghimo tag president. Basta ayo lang mayong kag simbahan kay ang simbahan gali si Kristo rin magkatukod ana. Oh, pwede pa yan si FD na ami president. Oh, sa atong Pilipinas po na atay presidente. Pero simbahan gani si Kristo rin makatukod ana. Mo nang dili na ta maghimog leader og magisgot tag religion kay si Kristo unang leader dan iya lang gi lugway iyang pagkamakita nga pangulo ni Pedro kay mobalik mo sa langit. Kay ang Dios kinaiya man gyud niya nga bisag labaw siya tuas langit mangita po sa leader diri nga makita diri sa yuta. Nya tagsa man na tanawa usa ka panunobos usa ka magbalantay. Tuto usa ka leader nga labaw. Umonas Kristo. Yan si Pedro mo yang gitahasan sa dihang kayab na siya sa langit. Juan 21:15 hangtod 17. Pwede ra no, mo bitaw ka ng grupo sa akong gihangyo sa grupo sa Piniling Nasod, ako man ang gidayeg sila kay mga buutan kay nga tanan. Mas behave gali sila dias plaza kanong magdialog mi. Akong nakita. Basta batasan milib kay kuha ng mga sakop sa Piniling Nasod. Pero ang dili lang nako biliban ang ila lang yung dili sila makighiu sa Katoliko nga mo'y original. Kana ra gyud akong komentaryo sa ila. Kay sa Juan 10:16 God, usa ka panunubos usa ka magbalantay nya gisugdan naman ni Kristo. Then sa ato pa, di na ta magsugod paglain. O igo na lang tang pasakop ani nya kanang Piniling Nasod 1957 man na nagsugod. Kanang 1957 dako na kay gingharian ni Kristo ana. Nagsugod gud unang siglo niya mao man ning Katoliko. So ang dapat himo nila igo na silang pasakop, di na sila maghimo ila pang kaugalingon nga maghimo pa sila kaugalingong leader. Now, pwede man sila mag-organize pero parehas lag Ilim, kanang Il Shaddai o Knights of Columbus, pero ipailalom gyud tanan Santo Papa kay mo manggoy kanang kanagong posisyon sa Santo Papa, mao man nagposisyon ni Pedro nang tinugyanan si Yahweh. Inana lang, pwede man ta mag-organize pero ang atong leader dili na to ikompetensya sa Santo Papa nga mo'y naghupot sa katungdanan ni Pedro kay usa-usa ra man na. Pero wa ko'y question na ng kabuutan, wa gyud ko'y question, no? Gani og kanang grupuha mo sulod sa Katoliko na moapil ko anang grupuha. Moapil ko ana.
Basta mosulod lang no sa original gyud nga gitukod ni Kristo. Pero og maglahi murag dili ko jud lisod kay na kay panagbahin-bahin man na Roma 16:17 bawal ng panagbahin-bahin. Ang giingon ni Kristo, amahan mausa unta sila maingon nga ikaw ug ako usa. O ibalik tas larawan anong maabot man ko diha pero importante man po ni sige lang kay aron maabot ta magka-focus lang gyud sa ka topic. Importante sa to kay ang akong gisgutan good authority to interpret scripture man. Importante man kay kining mahitungod sa issue pus larawan para nako parang dili gyud ta masaag dili gyud ta maminaw sa Katoliko kay authorize man gud ang mga obispo niya ang mga pari na authorize pod kay gipandungan giordinahan po sila sa mga obispo mga pari na to. Pero personal hinoon dili pud ta ingon nga makasali gyud tanan sa atong mga pari basta personal no pero mga official teaching makasalig ta no kay lahi man ang pagtulunan lahi po nang kanang matawhanon. Kay bisan sa mga apostoles gani si Kristo may pili nila tanan pero naamang gyud nahudas gihapon no si Kristo na nagpili di ba? Munang atong simbahan dili pud ta gyud ka expect gyud nga mga santos tanan atong mga pari naagi magpabuyag pod kay sa 12 ka apostol gani na gani ga pabuyag si Pedro gani nga gihimong unang santo papa na sipyat gani iya ging gilimod si Kristo di ba wala mo kanang uban mo man dagi pari nga buluyag o dito ito mga tao naman na sila parehas naman na nato kung ikaw masipyat po ng pari ang kalainan lang kuan katungdanan kay di magin magparehas ng katungdanan sila pari kita dili no mana lahi-lahi kilalihion mo yun na bisag ka na atong presidente di mo kayong santos kina atong presidente naampun na mga human factor di ba nga murag ma-question pa na to basta human factor na pero when it comes to katungdanan kinahanglan tahuron na to kay presidente man gyud na ato man ang gipili inana po na to mga pare kinahanglan nato silang tahuron kay ila man ang katungdanan nato lang na silang iampo kay sa mga tao raman ya kay pong ubang pong mga bahay na to kay pangtintalon po na to mga pare amon ang ubang mga pare mga tikay ang gyud pod Okay, sa larawan mo na tong issue na to, no? Dili dautan gyud ang paghimog di bulto basta sakto ang gamit. Ang Katoliko bitaw sa debate ako man ning gisgutan, ako ning gipangutana gyud sa akong kaatbang nga para nako urag wa gyud siya kahatag og tubag nga kanang target gyud. Hinoon itubag siya for my understanding, murag wa gyud niya matubag ang ako yung pangutana. Pero kay debate man kinahanglan respetuhan na to iyang response no bahala nang manaminaw kung nakatubag ba siya wala. No kato akong pangutana asa mabasa sa Biblia. O bisag dili Biblia o pamatuod bisag unsang pamatuod ya. Asa mabasa Biblia ba or referensya ba nga kasaligan nga unsang larawanas Katoliko Dios. Kay kana kung gibawal sa Biblia ang ribulto mga Diyos man na kanang Baal, Mercury, Diana, Astaroth pero di yung kabasag Mama Mary nga ribulto Santa Maria, San Vicente, San Antonio tanang mga santos Katoliko kanang ato po mga kirubin nasamot kay litra po litrang mabasa man gyud ang Dios nagpahimog kirubin di ba? Asa mabasa wala gyud o di ba na kung nakapaminaw mo sa debate wa gyud kahatag bisag usa ka larawan lang sa Katoliko nga giklarong Dios na dito noon ni dagan sa katong duha ka ilang santos ko nung questionable then gibuhatan mo kuno ribulto mo nang sayop kuno to di man to kay katong gitaktak nga mga santos sama atong si katubang legend nga Santa Claus na may legend god nga Nicolas unang gitaktak nya wa mo toy formal canonization pod o nya kay ang issue kana amang gihimong Dios na kung naamanggali mga tao nga gahimong Dios sa dibulto ni Nicolas, sayop sila. Pero wa man magtudlong Katoliko ana. Di ba? Ya ato pong Santa Catalina pod, no, kung wala toy formal declaration katong gitaktak, ana di ta obligado mo dipinsa ato kay wa man to makanonize si kung kinsa to si Santa Catalina ba to. Unya kay ato man pong giklaro dito, no? Sayop kung dunay mga Katoliko nga gapaka-Dios ni Santa Catalina, di ba? Ya, sayop sila pero ako wa man ko gapaka-Dios sa
larawan ni Santa Catalina. So ako masayop. Dili tanang Katoliko ga pakadyos larawan. Kung naa manggali mga Katoliko nga ga pakadyos larawan, dili na sila tinuod Katoliko. Kaya wa man magtudlong Katoliko nga ipakadyos ng larawan. Dili na to lahapon kung doon na manggali mga Katoliko nga sayop. Kay daghan pong Katoliko nga nakahibalog sa doktrina sa Katoliko. Nga magtuon yo dili lang kay pakitbook mo itunan. O kanang mutuon yung katikismo o kanang mga fundamentals of Catholic dogma. Ang uban lahi may tunan mo na nga inig ka-enkwentro na mangutanang di Katoliko di katubag. O di ba? Mo ni pahinomdom pus mga Katoliko pag magtuon pud ta oy. Di lang kay tunan ang dihara sige sa computer, then sige lag duwa-duwa. Di man gud pud tanan gitahasan, makasabot mo ta ana. Pero to help the church, mangita tagoy nga makakaton po ta para makapanalipod po ta sa atong pagtuo. Para di po mo grabe ning panagbahin-bahin sa tinuhuan. Di ba? Kanya, personal, larawan ni Santa Maria, San Antonio, di sila kitaan as Biblia, o mga basa as Biblia. Kaya ang gibawal na gus Biblia, kaya mga Diyos-Diyos nga ribulto. Nang gani, ang Iglesia ni Cristo, naman sila ribulto. No? Nasa sentral nila ka na ribulto ni Felix Manalo. Di ba? Mga Adventist po, napoy mga larawan diya sila mga libro. No? Kita mga larawan ni Ellen White. Di wala lang gikulit, pero basta kay larawan. Kung imong literalon yun ang Exodo 20, bisan unsa mang larawan, gidili. Exodo 20, versikulo 4, bisan unsang dagway. Pero ang ipasabot niya, bawal bisan unsang dagway kung ipakadyos. Pero kung di lang ipakadyos, wala na question. Okay, akong tagsa-tagsaon ning mga katuyuan yun nganong maghimo gitag mga larawan o ribulto sa Katoliko. Unsa kay mga biblical verses nga atong gihimong premise o basihan. Kaya importante maning basihan o premise kaysa syllogism sa kung magtuon tag logic, no? Diserta mo conclude, mo konklusyon, kinahanglan doon na gyud premise. So man premise basihan. Kaysa korte, dili dawaton ng imong argumento mo, kalit lang kag conclude, magpataka lang kag patritso lang kag pasangil, din wa kay ebidensya, wa kay basihan, no? Di dawaton sa korte na, no? Nanglan na kay basihan, una kay premise. Before conclusion, nang maingon lang ka dito, kawatan man na, sir. Kawatan man na. Yo, di ka paminahon na Swiss, di ka tuhuan ug wa kay ipakita ang ebidensya diha, di ba? Di sir ka maingog nangawat na siya, ipakita sa nang imo mga ebidensya, no? Pag pamatuod, pag justify nga tinuod na siyang nangawat. Ana. Di kay mo diretso lang kag may kawatan man na siya, niya wa kay pakita ang ebidensya, di na pwede, no? Ingon ani pod ni, kining atong gipabarogron nga dili dawtan ang larawan basta insakto ang tumong, unsay mga bersikulong gigamit ana nas Biblia pod, di ba? Unang katarungan ngano maghimo gyud ang mga Katoliko og larawan. Kay kining larawan god sumala diri sa Biblia nagsimbolo sa presensya sa Dios, symbol of the presence of God. Unsay pananglit nga teksto nga atong mabasihan ana, no? 2 Kronikas kapitulo 4 bersikulo 19 atong basahon. 2 Kronikas 4:19 mao kini ang mga butang nga gihimo ni Solomon alang sa templo sa Dios. Ang bulawan nga halaran ug mga lamisa nga butanganan sa mga pan nga simbolo sa presensya sa Dios nya gi-shortcut man ni. Kung detalyihon yun nato unsay sulod sa templo ni Solomon, basahan ang ubang mga bersikulos Biblia.
unsay dagway anang templo ni Solomon. Di ba na ang mga larawan sa kirubin? Dito gali sa Ezekiel 41, 15 nga 20 na pa'y dagway sa leon gani, isip dayan-dayan. Pero dili lang ipagka-Diyos lagi. So, ang templo na ay mga dibulto. Unya, kanang templo, symbol of the presence of God. Kay pulianan man na sa Diyos, di ba? So, naapil na ng mga larawan di asulod. Simbolo sa presensya sa Diyos. Kay bisag maisol na nato gunahuna nganong kaming mga Katoliko magbuhat man may og rebolto sa mga santos kay santos God. Diba ang presence of God na agud sa mga santos mo na nga parang mo samot gyud ka klaro nga atong simbahan symbol of the presence of God magbutang tag mga larawan sa mga santos kay ang Dios naa gyud sa mga taong balaan. Oh, di ba? Mao na nga magbutang daw kana mga simbahan diya way mga rebultos mga santos sa so, pa di sila gusto nga ang ilang simbahan mahimong symbol of the presence of God. Di ba? Naro to'y katawan ng istorya ani, no? Itong usa ka tao nga ni adto sa kadapit mao pay pagkakita niya daghang kay balay yang nakita. Kaingon siya katong sa balay budiga kay wa may ilhanan gud nga kini holy place ni. Budiga man siguro ni pero simbahan dito sa kuan dili Katoliko. No, pero gumana kas Katoliko maklaro gyud ni man holy place kay na may mga dagway mga santos. Oh, alam mo mga dautan tong santusa to. Oh, basta kay ang tumunggali na to himuon na tong symbol of the presence of God di na dautan, no? 2 Crónicas 4:19, no, gipasabot na, no? Nagsimbolo sa presensya sa Dios niya na manggalitay tudlings Biblia ana nga konkreto kay ang example. Basahan ninyo Salmo 74:1 hangtod 9. Nga ang katawhan sa Dios nagi mga balaang simbolo nga mga butang di sulod sa templo. Galing lang kay gilumpag kuno sa ilang mga kaaway ako ra guning basahon. Kay ang tinuod lang nagalitoy nag-post diya sa Facebook nga murag bot tuyo ba ka ato para muinit akong ulo or nangutana lang to nga doon na to'y murag pastors born again ba nga nagwaliwali dito dayon gidugmok giguba tong larawan Santo Niño kato mga santos to ba gipang dugmok gipang guba kay naamang kuno na sa Biblia nga ang mga Diyos gubon dugmokon kay idolatry ba na bawal so mo na ilang gihimo pero kung kita may mo komentaryo kita mga Katoliko dili to dapat buhaton nila kay katong atong mga larawan dili man to Diyos. Pataka lang sila pangguba. Dili man tanang rebulto Diyos. Mo nang dili magdi sila magpataka guba. Kay kung moingon katanang rebulto Diyos, anong di man nila gubon ang monumento ni Rizal das Plaza. Hadlok po sila dakpon. Ganong dili man nila i-appeal o guba ng rebulto ni Rizal das Plaza nga rebulto man na. Mingon sila kay wa man gipaka Dios na mao lagi na ang problema dili ang paghimog rebulto kundi kanang unsaon ang rebulto unsaon paggamit niya nabagoy doktrina ng Katoliko nga ipaka Dios ng rebulto wala una pataka lang mo diha no taka lang mong paggubaan ng mga butang wa mo hibalong unsa na. Okay, basahon na ko ning Salmo 74. Nawa sa kung Diyos gani, di ko musupak gubon, dugmokon. Pero sacred symbol, mga balaang simbolo gali ayaw na. Kay, matawag utag kaaway sa Diyos na niya. Basahon ako, Salmo 74:1-9. Gitawag og kaaway sa Diyos tong mga nagdugmok sa mga sagradong simbolo. Salmo 74:1-9. Nganong gisalikway mo man kami sa ingon niini o Dios. By the way, ang hubad nga akong gigamit maayong balita Biblia katong daan gyud nga maayong balita Biblia. Dili ang revise kay naa may revise ron no. Salmo 74:1-9. Nganong gisalikway mo man kami sa ingon niini o Dios. Mapungot ka ba sa imong katawhan hangtod sa kahangturan? Hinumdumi ang katawhan mo nga imong gipili kaniadto.
ug gilukat mo gikan sa kaulipnan aron mahimo nga imong banayng panulundon. Hinumdumi ang bukid sa Sion nga imong gipuy-an, ngari og lakaw ibabaw ni ining nagubang kabalayan. Gilaglag sa among mga kaaway ang tanan diha sa templo. Ang mga kaaway mo nagsinggit nga madaugon diha sa imong templo. Giilog nila ang templo. Ilang gipakayab ang kaugalingon nilang bandila. Ingon sila sa mga mamumutol og kahoy nga namutol pinaagi sa wasay o gilumpag nila pinaagi sa atsa ug martilyo ang kahoy nga may dibuho. O dibuho, to kinulit. Gisunog nila ang imong templo, gipanamastamasa nila ang imong pinuy-anan, giguba nila ang tanan. Mihukom sila sa paglaglag kanamo sa hingpit, gisunog nila ang tanang tigumanan alang sa Dios sa tibuok nasod. Nangahanaw ang tanan namong balaang simbolo. Take note ha. Nangahanaw ang tanan namong balaang simbolo. Na malaki balaang simbolo. Wala na'y propeta o walay usa ka namong nasayod kung mulungtad bakinig dugay. So mo na unang katuyuan sa ribulto, balaang simbolo. Wala na i-delete sa Biblia, basta balaang simbolo lang. Dayon, maayong balita Biblia gyapon, unang Korinto 15:27, no? Kay ang kasulatan nag-ingon, himuon sa Dios ang tanang butang, apila ng ribulto ha? Oh. Unang Korinto 15:27. Kay ang kasulatan nag-ingon, himuon sa Dios ang tanang butang nga tumbanan sa iyang mga tiil. Ito pa, symbol of the presence of God gihapon. Nga but pasabot, tanang butang unta diri syuta, himuon na tong simbolo sa presence of God. Mao na nga bisan gani kanang simbahan, symbol of the presence of God, larawan sa anghel, larawan sa mga santos. Kay parang ang Dios silbing naa iyang presence diha. O nang di ta maghugaw-hugaw, no? Di ta maghimog dautan o pasipalahan nato ng mga butang kay basig magkaingon putang nga ang demonyo may naa diha, di ba? Oo. Manayuhon na to. So mao na nga apil man ng mga ribulto, mga larawan sa mga butang nga at ang use ana himaon lang nato sila simbol. Nga silbing murag tumbanan sama atong sa kiruben, no? Sa larawan sa kiruben nga gihimo ni Moses sa masigkakilid sa arka, di ba? Symbol of the presence of God. Dili lang himuong Dios kay bawal na, no? Dayon unsa pa, no? Mo ano pa sa Hebreano 9:5, no, gipasabot. Gahisgot ni sa mga dibulto sa daan pero gisgutan sa bagong tugon gani nga sa to pa wala gibawal gyapon sa bagong tugon. Hebrews 9:5, ibabaw sa sudlanan didto ang mahimayaong mga binuhat nga ribulto sa kiruben nga nagkahulugan sa presensya sa Dios. Na presence, no? Symbol of the presence of God. So, mao na mga tinahod nga tigpaminaw, no? Dayon, ang atong oras na lang tayo mga 3 minutos ang nahibiin, no? Mao na nga atangin nga sunod Domingo pohon kay ako po ni siyang kanang ipadayon, no? Daghan pa, no? Ang rason dili lang kay symbol of the presence of God ang hinungdan. Ako lang ipasidaan-daan ri ang uban, then akong i-explain sunod Domingo pohon, no? Kining ang ribulto pod nagsilbing dayan-dayan. Dayon nagsilbi pong pagpahinumdum kay kung makakita kag ribulto sa balaan, makahinumdum po ka sa iyang binuhatan nga maayo. Kay kung makakita kag laway nga larawan, laway pud imong unahuna. Ako ning i-expound sa sunod Domingo pohon. Dayan usapod kanang aron pagpasidungog sa tag-iyas ribulto. Di ba? Parehas ni Rizal, di ba? Atong gibuhatan og ribulto si Rizal. Aron siya pasidunggan. Gihimo manggali na ni sa mga Iglesia ni Cristo. Kana maghimo sila monumento o ribulto ni Felix Manalo diya sa Sentral. Pero ang mangutana lang nato diya nganong si Felix Manalo ramon pod nga naa pa may mas maayong laki ni Felix Manalo diya sa Biblia. Si Cristo diya di ito maayong laki. Oo. Mas naa sila ribulto ni Felix Manalo kay ni Cristo, di ba? Ang pugod po sila kita ni Cristo mo ng
di sila kahimo. Si Felix Manalo may ilang nakita. Mo nang si Felix Manalo po ilang gibuhatan. Pero Katoliko good by way of tradition makahibaloon sa dagway ni Kristo. Di ba? Kaya ipasa-pasa man na may tradisyon ng Biblia. 2 Thessalonica 2:15. Kato di mga tao sa una hinumdum mo sa debate nga sa siring nga akong giisgutan tong history nga naay mga naidagway gyud ni Kristo. So by way of tradition mahibaw naon si dagway. Maawat man sa mga artist. So by tradition mapasa-pasa mo nang mahibawan sa Katoliko kay karaan man Katoliko, di ba? Mo na pagpasidungog sa Katoliko ra may pasidungog mga santos, di ba? O nga nga iba. Angat tangin niyo sunod Domingo pohon ang Italia na. Then katong kang Bro Eme dia sa Negros, ako na lang idiretso ha nga katong mahitungod ba sa Biblia, dili ko no ingnon nga iyan is Katoliko, gikan sa Katoliko, pero naa mga dili Katoliko nga charismatic group nga angkon gay sila nga sa Katoliko ning Biblia, di ba? Naay bisag nauna aning programa moingon sila gali nga sumala sa Biblia ang Katoliko. No, sa ato pa naay mga dili Katoliko ni angkon ana nga kining Biblia iyan is Katoliko. Kay niingon ko no tong kuan nga kini iya man is Ginoo. Ang owner gyud aning kasulatan kay pulong man ni sa Dios Biblia. Kuan gyud Dios gyud. Pero ang Dios gud naghimo man gud siya kasangkapan sa paghimo aning Biblia. Unya Katoliko man ay naghipos ani. Nagkanonize, naghashas pila ka basahon ni, nagdeklara pinagig mga konsilyo, council sa Hippo, Cartago, wa man na mahimo sa ubang religion. Katoliko ra may gihimo ana. So Katoliko may responsable nga buo ning Biblia mo nang ma-attribute nga iyan is Katoliko. Pres baan ng tubig nganong ibaligya man nato nga iya na sa Dios. Tungod kay iyang gipiyalan ang tao paghipos ana mo nang ato kita ra puy tag iya pero iya gyud ni sa Dios. Kana galing yuta iya man na sa Dios nganong ato mong ibaligya na ato umpong ang kunon kay musugot mo alaw ang Ginoo na. Nga iya tang papanag-iyahon nga kay wa may laing relihiyon nga gikasangkapan sa Dios nga mabuo ning Biblia. Katoliko man mo nang pag-aari sa Katoliko ni gigamit niya gigamit ra ba ni sa ubang religion nga mo gihimo nilang puhunan nga dato ra ba niya di gali mahatag bahin, di ba? Sa tagiyas Biblia. Masilo ako sakit-sakit ni, di ba? Iya man is Katoliko ng Biblia, nya di man sila mamahin silang abot, di ba? Di ba na makatarunganon ba na nga kining Biblia is Katoliko nya dili mamahin sa ilang abot? Bayin na nilang tagiya. Okay, sanglit wa naman tayo kong panahon. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mama Mary, mga kinagkuhan sa atong simahan, diri sa atong Diocese of Dipolog, binagi ni Bishop Kair Mare, o guban na sa mga kaparian, kini na lamang ang ubos ninyong alagad sa maong tulumanon. Silbert Dondoyano Sr. alias Beridas, kauban sa atong mga higala sa technical side, si kasamang Dax, kasamang Daning nagpaalim sa operasyon, o nila ni Mark nga ni Adere, si Roger wa ko kita, di atong mga guard rin, nila Rodrigo, Rinaldo, kasamang Edgar, sa tanan nung atong mga higala diri sa istasyon, hangtod sunod Domingo pohon, samang oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen!
DXDR 981. Tatak RMN. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN. Karong duol na ang ting-ulan. Mubuhos na ang pinakakusog na ulan sa kwarta ug pinakadako nga bagyo sa premyo. Radyo Milyonaryo Nationwide 2017. Mao na ang gihulat nako. Sugod karong Mayo, magbaha ang mga dagkong prizes sa inyo na ay cash prizes kada semana. Pwede ka pang makadaog o Usa ka brand new Chevrolet Trailblazer sa Grand Draw. sakto. Usa ka brand new Chevrolet Trailblazer sa Grand Draw. Palit lang o Green Cross, Tang, Milo, Chocobalt Powdered Milk Drink, San Miguel Pale Pilsen, Gold Eagle Beer, Bagong Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink, ug Bravo, ug Pagpagas na sa Petron para sa kayuyunang makadaog. paminaw sa RMN ug IFM para sa dugang detalye. Radyo Milyonaryo Nationwide 2017. Promo runs from May 22 to August 11, 2017. Per DOH FDA CFRR permit number 0600 series of 2017.